pangutana. Pero ako na ako pangutana. Ako pangutana mo niya. Kaya imo magilitok ganiha nga daghan ka puriko wa magsunod. Mo na daghan ka puriko way buot. Kini tanan mga way buot eh. O islit inutang kung imo gisulti. Ikaw na din. Una, una, ang ingon ako nga kuan itong muisip sa larawan nga Diyos. Marami na siya pero katunga ra. Ang pinakaway buot katong ibal nga gawa kasabot. Paminaw lagi. Dili kay maminaw pamati jud. Kay maminaw naman ni wa pamati. Muna kinahanglan. Ang ipasabot na ko ato, katong Katoliko nga isipon niya ang larawan ni Maria, Diyos. Ba na ikuot? Yang katong ni Banes Katoliko nga wag kasabot, napukot ang may buot. Muna nga, bisan kini mga Katoliko, mapagkatugka sila pagkakatoliko, pero nagpabilin sila Katoliko, muna nilaygon kayo. Ang isang pangutan na pastor. Si Miloya, pastor. Pag-slip na tangi ko to. Straight in the town. Ang imo karon pagkapare, nasunod mo na ko na imong mga lagit. Lisod ning maging away ka, nga di ang kalibutan nga puro yawa nga puyo. Grabe mo yawan. Dito kita mo. Apil di ka yawan. Dito kita mo. Ang pangutana, kanang imong pagkapare, asa man na siya na laray Melchizedek. kang Melchizedek, kang Levi, kang Aaron, kang Buddha, Dili kang wilit. o kang Wilit. asa man na siya na laray. Okay, liputat laray sa pastor ni Pastor Willie. Ibang ko pa manigiha. Magkaroon pa mang tanduay anay. Huwag Ajinomoto. Wala nga. Isa nga. Ikaw matiro, buwakan yun din mo. Ikaw ganikot. Nga-reply na puta ni mo ba? Yan. Asa ito pagkapari? Ikan dyan ni Cristo. No? Walang itukod niya ang pagkapari panahon sa Lucas 22:19 nga pagtukod niya sa sakramento sa Eucharistia, sa Santos sa Misa. Lingon din siya sa mga apostoles, do this in memory of me. Sa Hebrew 3:1, si Kristo ang Pangulong Pari. Nga sa Pinadayag 1:6, kita gitawag aron mag-alagad isip pari sa Ginoo. Yan nasa Pinadayag 1:6. So sa pamutana, dili talaray nila ni Moses, kaya doon na may bagong pagkapari, nga muna ang pagkapari sa atong Ginoong Jesucristo. Laki ni Kristo. Hello, Cristiano. Yakon man niya. Na dito laray ni Kristo ang iyang pagkapare. Dili jo. Nagawa siya ang eskwela dito sa Jerusalem ha. Umalis ko sa Roma, dito rin sa eskwela. Yan, ikaw ang pangutana, giangkon man niya, nakaray siya ni Kristo. Kung makabasa ko ang bersikulo sa Biblia, na wala itubyan ni Kristo ni bisan kinsa niya pagkapare, muangkon ka nga, wala ka City 24, may balita. Salamat kayo. Di ba sa rin? Basa. City 20, Hebreo 24. Pero daang may balita na. Ako basahon mo igsoon, diri sa sulat sa Hebro. Biblical niya? Dili ako. City. Mamati lang mo. Matamo mga Katoliko, mamati pa tulungan. Dili mo na, may bubuo. Diri sa Hebro City 24. 24 na. Nagaingon. Apan buhi si Jesus hantod sa kanturan, Pero nindot ug na. ang iyang buhat sa pagkapare, wala itugyan sa lain. Wala itugyan sa lain. Anong hingguwa man siya? Di ba? Ako pa na pare baka sa Antikristo. Sa Kristo na mo? City 24. City 24. Ato masawag balik ha? Ato masawag balik ko no ba? Apan si Jesus buhi angtod sa kangturan ug ang iyang pagkapari magpadayon. Mao may butang dali ang iyang pagkapari di matutong. Ang iyang dili itugyan lain ato katuto sakyan. Dili kay itugyan sa laing pondok na tinukod og tao.
Sama ninyo, o kita ng pastor na moron, kaya niya itugyan sa laing pundok. Pero, ang pagkapari niya, magpadayon. Atong kasahon ay Likod, sa likod. pinadayag 1:16. Sakto ganyan ang version. Wa, mong na rin na sila pastor na sila, kaya wa sila matugyaning apil. Ang natugyanan, ang gatong mga apostoles. Gatong lagi yung Atong ito. masahon na to ha. Nagtuo sila, makapabor sila. Nakapilit pa rin sa samot doon. Na, ito basahon ha. Niya, ihimok kita na usa kang ingarian sa mga pari. Pinadayag 1:6. Di man ni si Kristo. Mga apostoles naman eh. Walang sakto kay na haong kay na niya. Kaya wa siya maapil o Duway rin bugyan. version, duway rin. Walang pastor Willie. Dili. Father Willie. O, dili na. Pwede mo sa ko. O, wala na kumusapaw ni mo. No? Gihimok kita niya. Dato pa plural kita. Wamingog ako ra, no? Gihimo kita niya nga usa ka gingharian sa mga pare. Uy, daghan din eh. Gingharian man. Wamingog na gingharian sa mga pastor. Aron mag-alagad sa iyang Dios ug amahain. Iyan ni Jesucristo ang dumog ug gahom nga walay katapusan. Mo na nga hangtod karon, doon na kay pare, delikado ni ila kay way pare. Ang pagkapari ni Kristo magpadayon hangtod sa kanturan. Mo nang kita karon, doon na gyapon pare. Sila questionable ni. Nang ordinar, Oh. nang ordinar, pare, katong sulod Dios. Okay, lain po. Ang akong gikuptan, Biblias Katoliko, Ako na, Biblia. Hermano ni Julio Cardinal Rosales, Archobispo Sugbo, Junio 26, 1981. O Monsignor Cesar Escosiba. Alcosiba. Pero basa lagi. Pwede ba ka mubasa sa akong gibasa na magkapamatuod ka nga wa ko mamakasa. mo basa. O ako mo yung mga namakag ka. Kabantay mo nga, ako mo yung namakag ka. Isa kaya ngayon ako. Ang buhi sa Jesucristo hangtod sa kanturan o ang iyang buhat sa pagkapari wa itugyan sa lain. Meaning, wa niya itugyan sa laing pinumukan. High priest pa, high priest. Mula nga. Ay, pag kumagaling akong gibasa nga. Okay, nagkapagpamanta. Ako basahan pa dyan ha? Nagurina pa dyan sa lagpare. Okay. Ay, lakaw. Kaya usa na ka teksto, nadaghan na kayo sila konklusyon. Okay. Acts of the Apostles chapter 14 verse 22. Aminaw nga. And when they had ordained to them priests in every church, nag-ordin naman ng ibang amarin eh, and had prayed with fasting, they commended them to the Lord in whom they believed. Acts of the Apostles, chapter 14, verse 22. Nangungin na sila kumapari. Okay? So, sana pa ka na? Ato sa basahon, binuot ato. Ano, pastor? Si Papa, Willie sa, ano ka? 22. Gibasa dyan no? Nangatawang ko Duway hindi. rin version na. Magama ko istorya, Katoliko rin. 1592 ah. Ako lang yun ang ko ano. Ang pagsabot ay sa'yo. 22, 22. Di, sabot pa man ako. 23 na sa'yo. 23 na, 23. Sa kanyang panahon, ang buhat, Ansyano, oh. Ansyano. kaya kanya karon gablagay mo na eh. Pare, ansyano. O niya, pag-vlogger niya, mag-exorcist. Pagkilawad ali ang yawa, o katong giwaan. 15 ito. Nabuhat mas pare ng pag-exorcist. Yan. Buhat mas pare. Kay Magbasa kong Biblia. Nakaingon dire sa Hebrew 5:1. Ang tanang panulong pare gipili o gitudlo gikan sa katawhan aron mag-alagad sa Dios. Sa ngalan sa mga tawo, maghalad siya mga gasa o mga halad sa mananap na sulugon tungod sa mga sala. Ang trabaho pare, magpatiriwala sa usa ka makasala o sa presensya sa Dios. Mauna instruksyon sa Dios. Wa kay mabasa diri nga sugo ang Dios o pag-exorcist niya. Pastila na. Ako na niya. Sino yung Kailangan ba tawag sa'yo? iya dito? Wala di ko mutawag yan, Darwin, kaliyawak, tawag na ba dyan? May kalainan! May kalainan! May kalainan! Silence. Ang akong pangutana, wa man magsuko sa Kristo nga pag-exorcist niya. Yeah? Pildi ka ko? Pildi ka? Ako na unahan siya ba?
Si Kristo Ginoo, di ka Ginoo. Magsikbakit ka. Ayaw, Kinatupag kay Buwa. Kaya why, itugyan mo, ang pagkapari ni Kristo, wala man itugyan mo. Hindi, kung si Kristo ba mo kugyawa, ayaw pagpangako, kaya ang tao na pare, magpakaliwala na makatulala sa presensya sa Diyos. Yan. Okay, salamat. Kaya pinangga, kay Soon. Matod pa niya nga, ay naghilingin magagyawa si Kristo naman na. Atong pamation ang isulti ni Kristo sa balaang kasulatan mismo. Okay, sa Marcos 16, 13. Ningon din yung mga kaisunan. Ito lang masahon na? Size 3. Size 13. Sa Marcos, size 13. Okay, asa lang mo? Okay. Sa, tinuod ba dyan nga? Size 3. O, sa size 13, ningon din ni. Busa, nang lakaw sila o nagwali, nga ang mga tao kinahanglan magkinursong sila mga sala. Ilang gihingin ng daghang mga yawa. O ginaplasan nilag lana o giayo ang daghang masakito. Lalo tayo, nga, ako rin nga na para malupad na sila. Itikas na Drea. Kaya nga, isunan ko, na, so kiling ato isunan, na pinangga si Pastor Willie, kaya kung ano nang hingin yawa, bigasan ulit. Kung kauban na madun sila. Ang simbahan, nga gitukod sa tong Ginoong Jesucristo, naghingilin jud o mga yawa. O matod pa sa Ebanghelyo atong naging adlaw, giingon ang Ginoo, giakyos ang Ginoo ng imong gahong gikan sa ni Beelzebul. O bingon ang atong Ginoo, kay ba mo nga pinaagi sa paghingilin sa mga yawa, timaan kini nga naghari na ang Ginoo diha kanino. So therefore, kining paghingilin nato sa yawa base sa mga pulong ni Kristo, timaan kini nga naghari na ang Dios diha sa ato. Ya karon di man sila maghingilin. Basta ipagyawaan. Lahi ang naghari ani. Amen. Basta ipagyawaan. Basta ipagyawaan re. Dibasa na ko sa Biblia, na ang pagkapare ni Kristo, akong giunhan gani. Ayaw gamitan si Kristo, kaya wala itugyan niya pagkapare ni mo. Ang iyang isulti, na ang yawa ni patuo sa mga apostoles, dili mga pare, huwag kayo mabasa ang Biblia, pare, ang mga apostoles. Kristo, 11, nabilin siya gasa, apostoles, prophet, evangelist, pastor. 5 ka opisina ang ibili ni Kristo kasi magbili ng pare. Huwag kayo mabasa. Kaya sa kanilang panahon, ang mga pare kagipili sa Diyos, gikurap ang halaran sa Diyos, giputol sa Diyos, o karon si Kristo makatubag sa tanan ng panutana. Gipugto ang pare kay gikan ni Libe hangtod ni Kristo. Mga matay ang pare, giputol. Nagputang silang pare, nabili na mamatay si Kristo. Yung mga matay ng yapon ng mga pareha. Diba? Mauli nga. Namatay. Ang akong pangutan na, nagbasa na kong versikulo. Hebrew 7:24. Basa na ko nga wala itugyan. Nagtos mga parwa ay mabasa. Nagitugyan, di ba? Mami karon ang akong pangutan. Ayaw gamita ang mga apostoles, hindi na sila mga pare. Apostoles, hindi na mabasa. Di ba? Ayaw ka na ang pagkaon na wak, dili pa mo. Okay, salamat kayo. Matod pa ni Pastor, nakita pa dulo ng pare, nagtura nila, paminawon si Kristo. Okay? Si Kristo dyan itong paminawon. Biblikal man dyan, no? Sa Lucas 17, ayun, sa ito. Nakita, paminaw sa. Nakita sila ni Jesus ugingnan, lakaw o pahiling kamo sa mga pare. Yan sa mga itong tuhuan, si Pastor Willie, si Kristo. Si Kristo! Wala, bagong-tugon man eh. Bagong-tugon man eh. Sa Lucas 17:14, ingon na si Kristo, pahiling ka mo sa pare. Yan, si Pastor Willie yun, ayaw mong atog pare. Wala nga. Tinaw ko ni kahayag sa utong tutok mga pinagkat. Atong pagpakan ng
zero. Si Pastor Sali na lang. Lasa. Pastor Sali. Lasa lang. Sige, sige. Talong mo isa. Ibasa man. Nga, si Kristo ito pahilig pare. Patong iyang giayo. Kaya mga pare, bright mga sa una. Hindi lang lang, mga katoliko. Okay. Okay. Ang katuyuan ni Kristo, kahiling dito, aron mudugang ang pagsaksi sa iyang pagkaginoo. Maunay tuyo niya. Di ba? Pero ang pare, maoy nagpatay niya. Okay. Ang nagsugo ni Papa. Ang ako. Semiloya ko ka. Okay. Ang akong pangutana. Nabasa na ko. Na wala itugyan ni Kristo sa langit ang iyang pagpapalit. Nakaroon sa may nag-ordina nimo sa iyong pagpapalit na ang imong leader, wala man ang iyong ordina ni Kristo. Kaya giabulis na ang mga pare, kay mga matay o bili makaalagad sa impit, nagto sa tao makasatala. Mao yun ay pagtulungan niya. Ibukto niya ang pagkapare tungod kay gikurap makot pa sa Bigias 3:11. Nay, coach, coach. Sibalik na sa mga pahulong pare ang mga hukom o ang mga misa mga wali dawatan sila tungod. Ang bigat. Disorder. Disorder. Wali na. Tinahamang tayo ang Pangutana, oy, pagwali. Tinahamang tayo ang Biblia nga. Wala itugyan ni Kristo. Pangutana ba? Pangutana. Ipugos ba dahil mo ang imong kaugalingon. Kapag sulod sa usa ka butang nga di ka mayroon na. Magpa-ordinar, oh. Okay. Ato lang itubag kanina, ngawag itugyan sa laing tinuhuan. Pero itugyan sa mga apostoles at sumusunod sa mga apostoles. Tito 1:5. Atong basahon ha. To Titus, my beloved son, according to the common faith. Asa ka sa bad? Pamina. Ha? I left in Crete that you should set in order the things that are wanting and should ordain priests in every city. Si San Pablo na yung nagsunti ani. Nag-ordinar. Priests in every city. Oh. Yan karon nang ba sila pare diri sa Tagbilaran City? Wala. Sakto yun lang yung tikso. Gawa itong yan ngadto sa lain. Pero itong yan dapat Tito 1:5. Paminaw lagi. Ay, basa. Dala, basa. Ah, basa. Oh, basa rin, basa. Kiriw. Sa English, na ordain priest ha, in every city. 1:5. Ansiano, agad. Primado ka ni pare nga kung Biblia. Ibilin ko ikaw sa krita aron imong atimanon ang mga butang wala. Ano yung Peter sa Ang mga kung aron magtudlo kag mga pangulo sa iglesia sa mga lungsod. Pangulo. Basa rin pa rin. Ayun yun ang ako mga Pagiri ka may basa. pangulo sa simbahan. Okay. So muna, sa English na to, ay mo lipat-lipat. Ito manggibasa dyan. Paman dito, ordained pastor. Okay, lipat-lipat ba? English man eh. Ato magbasa. Lipat ni. Oh, dili mo dito. And you should ordain priests in every. Ato manggibasa. Ang ganang ngayon ni sila lipat-lipat, hindi na din sila mudawat sa atong libasa. Dahil amigo na sila sa ilang gusto. Di ba? Wala nga, kung open sila, kailan yung dawaton kay Biblia ng Jude. Ato ka Jude yung ibasa. Original, una ginanong Biblia. Oo. Wala nga, katong yung gingon nga, pare, ang nagbatay, pare sa mga Hudyo. Dili pare na Kristiyano. Wala nga, ato lang iklaro na. Wala nga, itong mga pinanggang nga igsuon, doon na sila yung mga kamaturan, half-truth ra ilang i-present sa tuwa. Sama ng half-truth, baka gapon. Walang ginahanglan Jod, magtuon ta. O, bisan natas kasada, no? Bibo kay ta. Kaya naman uhaw sa kamaturan. Amen? Kanya, last na lang ang pangutana kay
Asa man si Pastor Archie? Salamat Pastor Archie. Antong sa sunod, nindot kayo ang imong kinaiyang karon. Oh, Kanang okay. si kuan ba? Si Propeta. Prophet Mascardo gusto siya nga kamoy magkaagbat. Kung pwede, Sino gama to? ka, Sino gumagawa to? ko glitter niya, gumagawa ko siya glitter para rin mo para formal. Ah, sige. Prophet. Glitter. Wala nga, Formal. wala nga, pasuwaton mo kog suwat, no? Kasi sila ganahan maging-diskusyon, ako may pasuwaton. Ikaw, suwa. Ako may suwat, kaya mo reply ako. Dili kaya mo mga Reply siya. Mo reply ako. Reply siya. Reply siya. Ibigyan ko na sa lang, so suwat. Ako yung suwat. Ako Okay, yung suwat. Hindi okay, ako suwat. prophet. Ayaw, siya suwata. Tapulan na pinong prophet yung masuko. Tapuan, tapuan. Doon sila yung propeta. Ang gusto Okay. ko istorya. So, makig-dialogue ko nun. Dialogue lang ito, bro. Ang dinay lang. Okay ra nimo. Okay ka na Suwat mo glitter. Niya Ikaw lagi suwat na. Mo reply siya. Wala nga. Magpamis ako sa inyo. Suwat niya, di ka buto Na, paano ko? Reply, Isog dito. Chat, chat. Wala nga. Pastor. Archie. Salamat. Nindot kayo karon. Butang kayo karon. Yun ang singgit eh. High emotion, low IQ, low intelligence. Dalagpan ka. Oh. Ato papakan si Pastor Archie. Oh. Kasunod. Tingnan lang ako na. Oh. Nagmahal kinaunan. Wala to tagda. Ay, balik lagi. Ano ba bata mo yung buod? Ayon-ayon man yung taan eh. Wala kasama si Pastor Willie. Ulit na. Okay. Okay. Wala nga, dito kayo ang atong dialogue. O na, Pastor, salamat kay Pastor Willie. Nanyahang tod. Sa sunod nga panahon, Pastor. O niya, lisingan ka na ba? President. Anos President. Kung President. President. Anos President. Si Bert President, apit na po na mga Katoliko. Oo. Apit na, magsukot na mag-cross. Oh, sa unang hindi na magsukot o cross. Yun, lima kamay kayo na na cross. No? Kung manguros na po, mayroon balita na lang si Pastor Prissy Sale, manguros na po. Wala itong papakan ng ino. Nag-uol ng buko kay pamingaw ni atong dialogue din eh, kuha na po sila. Wala niya, ayos sa dito pamanik, Pastor Archie. Pastor Willie, ayos sa kong pamanik kay wala nang lamay ni atong dialogo. Gigamit ka po sila sa Ginoo aron madasig tagtawan. Amen? Iguwag pa ang mga baptist, dili ko madasig sa Catholic Faith Defender. Walang kini mga laing tinuan, ato dyan yung panggaon. Ato dyan, ato itong pakanuan. Libre na to. Mga kausang pata. Ato ta sa Macdo. O, ganun ako sa Migsini. Ato ilibre ba kay, mali, lami ba dyan yung atong dialogue hindi kung naka sila. Hindi nga magawa sila. Muna nga, anak hatag o kulor ini, mga nilang to, awayon, ito yung pangkaon. Si Pastor Darwin, na din eh? Ani na po, no? Salamat siya kanina, atong sangay, sunod na po, kada buwan man eh. Oh, atong yun eh, atong gagi kay purgatorio man, sobrang Pare na po. imahin sa larawan o pagkapari na po. So, pinaagi sa ilang pagsubak-subak, nalikon ta. Manang pasalamatan na to sila nga mapadayon silang pagkasubakiro. Kaya ini ang puta, uban ang ugma, uban ang kalumo, mapaambit sa kamatuuran dito sa ilaha. Amen? O pinaagi nila na likon ta pagsamot, o nainteresado sa ta sa pagtuon sa mga pagtulunan sa simbahan yan titukod sa ato Ginoo. O timan ininyo daghang Katoliko na miya, apan sa adlaw himatyo na mamali. Ayun di bilubong, no? Pero why Katolikong himatyon, mobalhin og laing tinuan. Tinuod dili. Doon na ba'y Katoliko nga, nagtinga na, born again ko, magbaptize ko, magbas, wala. Daghang Katoliko, ganamiya, apan sa adlaw himatyon na mamali. Pero why Katolikong himatyon, mobalhin og laing tinuan. Amen? Parang nga, si Pastor Willie, wala man siyang allergy kayo sa exorcism. Yan mo nung nag-exorcism tanga, si Cristo naman. Iwan sa kabantay na siya basag Biblia, wala gina mabasa-basa lang sa kateksto, dili tibuok, dili konteksto. Wala nga, INC. INC, incomplete. Ang kini ato, kumpito man yun eh. Magtuon tag Biblia, ay historical context, ang kada letter ni St. Paul. Ang pagtuon na to sa Exodus ay historical context. Ang ina, basa-basa na yun. Walang, maluoy dyan ko, kaluoy ko nila, musamot kung kaluoy dyan ko, masuko. Managabantay mo, hindi katubang nagwas mga pastor, musamot akong kaluoy. Dili ang ako, maoy, no, kung hindi kaluoy yun. Yan naman, kaya kuwang sila historical context. Maayo sila sa text. Pero,
Why context? historical context? Mo nang out of context. Mo nang gitawag na sa theology of proof texting. Proof texting. Mukuha na ko sa teksto, walay historical context. Kuha mo na. Bias pa na. Gitawag na siya theological bias. Unya, ang atong pagsabot, layo kayo. Mo nang ilang simbahan karon nagkagubot. Usa baptist, naging baptist. Puro baptist. Pero nagkasumpaki gapon, born again. The same nga born again. Pero why unity sa doktrina? Usa lang ang unity nila. Pagsupak-supak sa simbahang Katoliko. Wa na ilain. Amen? Katoliko ko na sila. Wala na itong papakan na Katoliko pero debiyo na wa makapugong ang atong ulan. Kaya nahadlok sa iyong mga payong.